Gusto man ko. Ako makaon ka papi. Ako tuon. Papa, ay ko kaundi. May pagkaon din na. Na dia sa rip ko alang sa rip na to. Lakaw. Asa man to rip na mo, oy? Na makaon dito? Aw, tara. Oh my God! Wow! Ami imbi. Laway. Wa maami. Ikaw ayo ka? Beneran aku ayo. Ikut dayung. Dayung. Ini kis muy. Bisa unsa lekan un. Ngano ka ni bata mo ra mag kuwang sa kaon? A few moments later. Baba, kay kukaon bi balik. Ngano naman pong kamoy? Sige ra magkapangayog pagkaon eh. Kanina ra magkangbuntag si pangay pagkaon. Unsa naman to ng tiyana mo oy? Sabi papa oy. Chukuman. Wala ko sa bagbi. Bagay. Kuha ko bi. Uy, boy! Unsa man ay mo gikat-kat, uy! Ha? Unta pa! Ako sambag nga rin! Sampung ka pa, uy! Di man tao nasambag, di mo gikat-kat. Talisay man tao na, sus! Naku, muy!